Sa video nga gi-share ni Mayor Jason John Joyce Jose Abad Santos, Davao Occidental gikan kang James Pelite, gisakay na og pump boat ang duha ka residente sa Jas nga naangol human madatugan sa nahugmak nila nga balay sa barangay Butulan. Kini aron madala sa ospital kay dili na gyud maagian ang ilahang dalan tungod kay naguba nga resulta sa magnitude 7.7 nga linog. Giabisuhan sab ni Mayor Joyce ang mga residente nga magsakay na lang og pump boat aron lang makalatas kini gikan sa nangaguba nga kalsada og tulay. Gipasalig ni DPWH Secretary Vince Dizon nga aksyonan dayon nila ang guba nga proyekto sa gobyerno. Human sa pagtayog sa kusog nga linog, gi-inspeksyon dayon ni DPWH Secretary Vince Dizon ang mga naguba nga proyekto sa gobyerno. Hilabi na sa duha ka tulay nga nagsubay sa General Santos City ug Sarangani Province. Usa niini ang wala pa agii og sakinan apan human sa inspeksyon giablihan sab dayon. Apil sa gi-inspeksyon ang Bukana Bridge sa Davao City nga adunay minor damages. Minor damage sa Bukana Bridge. Inassure tayo ng engineers natin, pati yung kontratista na very minor lang. Kaya napapansin nyo, nadadaanan pa rin natin yung tulay. So safe na safe siya. Na-check na rin yung ilalim. Safe. Meron ng yung mga tawag nila yung expansion joint lang medyo nagka-problema nga ng konti. Pero within 3 days to 5 days tapos na yan. So ayusin natin yung nasira sa Jas, no, sa Jose Abad Santos. Tsaka sa Matanaw. Kailangan maayos natin yung mga square doon. No, so, yun ang importante ngayon. So, nakikipag-coordinate na rin ako kay Secretary Angara tsaka sa DepEd para maayos natin ng mabilis yung mga nasirang square. Nagpahigayon na sab og koordinasyon ang DPWH sa lain-laing ahensya aron masuta ang kinatibuk ang danyos sa proyekto sa gobyerno. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!